Okay, so may gabi sa tanan. So nagabihian ta karon no kay anadisi sa buntag. But praise God kay naagi hapon tay time nga makabasa sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay, so karon na nata sa Numeros chapter 19. So glory to God no. So nata sa chapter 19 sa libro sa Numeros. So praise God. Praise God niya. Okay, glory to God. So atong padayonon no ang atong pagbasa sa pulong sa ang pulong sa Ginoo nga sa Bisaya nga pinulungan. So magampo sa ta. Dalaygon og mahimayaon ang mga Dios. Salamat kay Lord ning takna. Dalaygon ka og walay makalabaw kanimo Ginoo. Lord, nagaduol kami kanimo God uban ang pagpaubos sa mga kasing-kasing. So taagi na mo na og kasing-kasing Lord, pasayloa kami Ginoo sa mga nahuna, sa mga buhat, sa mga pulong nga nasulti Ginoo. O sa mga gibati o mga pagbati Ginoo nga wala na hiuyon kanimo. Lord, pasayloa kami. O hugasi kami pinagisi mong hamili nga dugo Lord. Og I pray Ginoo nga imong balang espiritu may magatudlo kanamo karong taknaa na usab Ginoo nga sa among pagbasa sa imong pulong ang imong balang espiritu Dios may magagiya usab kanamo magahatag kanamo og insights mag-aabli sa among salabutan aron Ginoo ang imong pulong mahitisok sa among alimpatakan ug kini among mahimong gabayan sa matag adlaw namo ang pagkinabuhi. So salamat kay Lord, ikaw mong gina-welcome karong taknaa pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Glory to God, no? Okay, so karon naanata sa chapter 19 verse 1 sa Numeros. No? Verse 1 atong sugdan dayon no. So mao kini ang chapter nga ang abos sa pulang nga baka. So unsay ibot pasabot ani atong basahon, okay? So verse 1. Unya giingnan sa Ginoo si Moises og si Aaron. Kini mao ang gisugo sa Ginoo. Sultihi ang katawhan sa Israel sa paghatod nganha kaninyong pulang baka nga bayi nga batan-on pa walay tatsa og wala pa ikadaro no kanang wala pa nakatrabaho no siguro dumagad pa ni no. Kay verse 3 unya ihatag ninyo kini kang Eleazar nga pari ug dadon kini sa gawa sa kampo ug ihawon diha sa iyang atubangan. Verse 4 itunlob ni Eleazar ang iyang tudlo sa dugo ug iwisik niya kini sa makapito padulong sa tulda nga tagbuanan ug sunugon ang baka tubangan niya ang panit ang unod ang dugo lakip ang tinai niini. Okay, so verse 6 ug ang pari magkuhag kahoyng isidro o hisupo ug pulang panapton ug ilabay niya kini ngadto taliwala sa gisunog nga baka. Hallelujah. Verse 7 unya labhan sa pari ang iyang biste ug maligo siya ug unya mupauli siya sa kampo apan isipong hugaw ang pari hangtod sa pagsalop sa adlaw. Verse 8 ug labhan sa nagsunog sa baka ang iyang biste ug maligo siya ug isipon siya nga hugaw hangtod sa pagsalop sa adlaw. Verse 9 unya ang tawo nga dili hugaw maoy mohipos sa abo sa baka ug adto niya kini ibutang sa usa ka dapit nga hinlo didto sa gawas sa kampo. Okay, tipigan kini alang sa katilingban sa Israel aron gamiton unya sa seremonya sa pagpanghinlo kay ang maong baka halad man alang sa pagpapas sa sala. Okay, verse 10 unya ang taong naghipos sa abo sa baka maglabas sa iyang biste ug isipon siya nga hugaw hangtod sa pagsalop sa adlaw. Okay, ug kining sugua nga alang sa katawhan sa Israel ug sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kanila dili mausab. Okay, verse 11 isipong hugaw sulod sa pito ka adlaw ang mohikap ug minatay no. Verse 12 aron siya mahinlo kinahanglang maghugas siya sa tubig alang sa pagpanghinlo sa ikatulo og sa ikapito ka adlaw apan kun dili siya manghugas
sa ikatulo ug sa ikapito ka adlaw dili siya mahinlo. Ang muhikap og minatay ug dili maghinlo sa iyang kaugalingon, dili na isipon nga sakop sa katawhan sa Dios kay wala man siya manghugas sa tubig alang sa pagpanghinlo. So, grabe ang ilahang kuan sa una no, nga kung dili ka motuman bisan sa paghugas sa imuhang kaugalingon no sa tubig alang sa pagpanghinlo, pwede gyud ka nga dili na isipon nga sakop sa katawhan sa Dios. So kung unsay mando, buhaton gyud nila sa una no. And even karon maghapon na ang gusto sa Ginoo nga moobey gyud ta sa iyang mga pulong. Okay, verse 14. Mao kini ang balaod mahitungod sa tawo nga mamatay sulod sa tulda. Ang mosulod sa tulda ug ang anaa sa tulda isipong hugaw sulod sa 7 ka adlaw. Kay 15 ug isipong hugaw ang tanang sudlanan nga walay tabon. Isipon usab nga hugaw sulod sa 7 ka adlaw ang tawo nga atuwa sa gawas nga makahikap sa lawas sa tawo nga gipatay pinaagi sa espada o namatay sa kasagarang hinungdan o sa bukog sa usa ka tawo o sa usa ka lubong. Verse 17, ang tawo nga mahimong hugaw niining paagiha magkuhag abos sa baka nga gisunog alang sa pagpapas sa sala. Isulod niya kinig sudlanan og butangag tubig gikan sa sapa o suba. 18, unya ang tawo nga hinlo mukuhag hisupo og itoslob niya kini sa tubig. Iwisik kini sa tulda ug sa tanang galamiton ug ngadto usab sa mga tawo nga atua sa sulod. Wisikan usab niya ang tawo nga nakahikap sa bukog o sa gipatay pinaagi sa espada o sa namatay sa kasagarang hinungdan o sa lubong. Okay, 19. Unya ang tawo nga hinlo muwisik sa tawo nga nahugaw tapos sa ikatulo ug sa ikapito nga adlaw. Sa ikapito nga adlaw mahinlo na ang maong tawo ug labahan niya ang iyang mga bisti ug siya maligo usab. Ug sa pagkagabiin ni anang adlaw mahinlo na siya. Okay, verse 20. Apan ang dili hinlo ug dili manghinlo sa iyang kaugalingon, dili paapilon sa tigom tungod kay makahugaw man siya sa dapit nga balaan. Ug kay wala man ikasablig kaniya ang tubig alang sa pagpanghinlo, isipon siya nga dili hinlo. Okay, 21. Ug kini mahimong tulumanon nga dili mausab alang kanila. Ang muwisik sa tubig alang sa pagpanghinlo, kinahanglang manglabas sa iyang bisti. Ang muhikap sa tubig alang sa pagpanghinlo, magpabiling hugaw hangtod sa pagsalop sa adlaw. Verse 22, bisan unsa ang iyang mahikapan, mahimong hugaw, ug ang makahikap niini mahugaw usab hangtod sa pagsalop sa adlaw. Amen. Praise God, no? So, mauto siya ang chapter 19. Pero murag gamay ra kay itong nagamit nga time. So, ato na lang idunga ang chapter 20, okay? So, glory to God, no? So, nanata karon sa chapter 20. Okay, sa atong sugdan. Mao kini ang chapter nga mga hitabo dito sa Kades. Okay. So, chapter 20, verse 1. Sa unang bulan, niabot ang katawhan sa Israel sa kamingawan sa Sin, ug nagkampo sila dito sa Kades. Namatay dito si Miriam ug dito usab gilubong. Verse 2, niining higayuna walay tubig dito alang sa katawhan ug tungod niini naghiusa sila batok kang Moises ug kang Aaron, no? Nanapod sila, no? Ning batok na pod kang Moises ug kang Aaron. Verse 3, ug ang katawhan nakiglalis kang Moises ug giingnan nila siya. Maayo pag nahiapil kami sa pagkamatay sa among kaigsuunan at tubangan sa Ginoo. Nganong gidala mo man kami nganhi sa kamingawan. Aron ba lang mga matay kami din hilakip ang among mga kahayupan? Ug nganong gikuha mo man kami sa Ehipto ug gidala niining dapit nga lisud puy-an ug dili katamnag
trigo o igira o paras o granada o dinhi wala pagayoy tubig nga among mainom. So nagreklamo na pud sila no. Verse 6. Unya miadto si Moises og si Aaron ngadto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan og mihapa sila, no? So kuan kay ilahang papel atong higayuna no, si Aaron og si Moises as leader kanang kumbaga bugat kay to sa ilahang paminaw no, kay daghan kay mga Israelita nga bagulbulan. Di ba? Pari-pareho ra gihapon karon no. Ang mga tao nagmagbagulbol gyapon sa mga leader nga di na siya maayo, kuani siya, maoni siya. Same ra gyud no. Ang mga tao sa Old Testament og kita karon, same ra gyud igsoon. O atong hinumduman nga kung unsang ilang mga lesson sa ay ilahang mga kaagi ba dapat atong kakuhaan og lesson no. Kakuhaan nato kanang sa Tagalog pa aral ba no. Kakuhaan og kanang lesson no, kanang ato ang kanang ato bang siyang tagaan og pagtagad no nga dili nato sundugon ang ilahang gihimo kaniadto. Okay, so dapat lahi ang atong response kaysa sa ilang response, di ba? Okay, 6. Unya miadto si Moises ug si Aaron ngadto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan og mihapa sila og mitungha kanila ang himaya sa Ginoo. Okay, verse 7. Giingnan sa Ginoo si Moises, kuhaa ang imong sungkod nga anaa sa tubangan sa sudlanan sa kasabutan ug tiguman ninyo ni Aaron ang mga tawo. Sultihi ka ng bato nga anaa diha ug kana muhatag og tubig alang sa mga tawo. Atong hinumduman ningon ang Ginoo sultihi kanang bato no. Ang instruction is sultihan lang no. Sultihi kanang bato nga anaa diha ug kana muhatag kaninyo og tubig alang sa mga tawo no. Kay niining paagiha kahatagan ninyo mainom ang mga tawo ug ang ilang kahayupan. Verse 9. Unya gikuha ni Moises ang sungkod sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Verse 10. Og gitigom ni Moises ug ni Aaron ang mga tawo atubangan sa bato ug miingon siya kanila, pamati kamo mga masupilon. So nasuko si Aaron no? Si Moises ingon siya, pamati kamo mga masupilon. Kay pinapang question mark ana jud. Hatagan ba kamo namog tubig gikan niining maong bato? Unya verse 11. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot og gibunalan niya sa makaduha ang bato og mibulog gikan sa bato ang daghang tubig og nanginom ang mga tawo og ang ilang kahayupan. Hinumdaman nato nga sa verse 8 ingon ang Ginoo sultihi kanang bato no. Pero ang gihimo ni Moises iyang gibunalan ang bato sa makaduha tungod kay nasuko siya sa mga tawo ba masigig bagulbol no. Murag na kuan niyang kasuko no ning ulbo murag ana ba sa tong term karon ni ulbo siya sa mga complaints sa mga tao. So instead nga sultihan niya ang bato, gibunalan niya kaduha. So si Moises karon nagdisobey sa sugo sa Ginoo, di ba? Okay, so verse 12. Apan gibadlong sa Ginoo si Moises og si Aaron. Kay wala man ako tuuhin ninyo aron balaanon ako sa mga tao sa Israel. Dili kamo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong gihatag kanila. Hallelujah. Tungod sa gihimo ni Moises na di na noon siya makaadto sa promised land or dito sa dili siya makasulod dito sa yuta nga ihatag sa Ginoo sa mga Israelita. Dili na si Moises ug si Aaron ang mahimong leader nga makaadto didto, no? Agoy ka. Delikado gyud ining mo supak-supak tas Ginoo no. Lord, pasaylo agin ni Ginoo. Kay usahay guilty ba gyud ta ana no? Say magsigitag yaw-yaw ba? Mag-complain ta sa Ginoo. No? Pero dili din na siya maayo igsoon. Verse 13. Kini mao ang mga tubig sa Meriba. Dinhi gibasol sa katawhan sa Israel ang Ginoo ug dinhi usab gipakita niya nga siya
balaan. Okay, verse 14. Mao ni ang hari sa Edomia nagdumili sa pagpaagi sa mga Israelita. Okay, so verse 14. Nagsugo si Moises og mga tawo gikan sa Kadesh ngadto sa hari sa Edomia aron pagsulti sa hari. Kini mao ang giingon sa inyong mga igsuon. Ang mga banay sa Israel, ikaw nasayod sa tanang katalagman nga miabot kanamo. Nasayod ka nga ang among mga ginikanan miadto sa Ehipto ug mipuyo kami dugay didto apan gidaog-daog kami sa mga Ehiptohanon. Verse 16. Busa nagpakitabang kami sa Ginoo ug gipatalinghugan niya kami. Gipadad-an kami niyag usa ka anghel nga maoy mikuha kanamo gikan sa Ehipto. Karon ania kami sa Kadesh, usa ka syudad sa utlanan sa imong yuta. Verse 17. Tuguti kami karon sa paglatas sa imong yuta. Dili namo agian ang inyong mga uma o parasan o mukuhag tubig sa inyong mga atabay. Maoy among agian ang dalan sa hari ug dili kami magtipas-tipas, no? Kay kubaga kini nga agian murag shortcut ba. Di na sila muliko og ana, diretso na sila straight, no? Okay, verse 18. Apan, ugoy murag lahi na, no? Apan mitubag ang hari sa Edomia. Ayaw kamo pag-agi aron dili kamo mahiagom sa akong espada. So isug kayo ang hari dito nga dapit, no? Di siya mosugot nga agian ang iyang area. So sila Moises ug ang mga Israelita walay laing mahimo kundi mulibot gid sila, no? Mo libot yun. Okay, so 19. Og mitubag ang katawan sa Israel. Musubay kami sa dakong dalan ug kun kami ug ang among kahayupan makainom sa inyong tubig bayran kanamo paagiha lamang kami. Verse 20. Apan miingon ang hari sa Edomia, dili kana mahimo. Ug unya ang mga taga Edomia nagtigom aron sa pagpakig-away kanila. 21. Ug kay wala man nila sila paagiha nangitag laing agianan ang mga Israelita, no? Okay, so verse 22. Og mibakta sila gikan sa Kadesh ug ang katawhan sa Israel miabot sa bukid sa Hor or Hor. Ug didto sa bukid sa Hor dapit sa utlanan sa Edomia giingnan sa Ginoo si Moises ug si Aaron. Mamatay dinhi si Aaron ug dili siya makasulod sa yuta nga gihatag ko sa katawhan sa Israel kay nagmasupilon man kamong duha sa akong sugo didto sa tubig sa Meriba. Oh, specific kayang Ginoo, no? Gikuan gid sa Ginoo ba? Gipoint gid sa Ginoo kung unsa ilahang nahimo. Nga dahilan ba nga dili sila makasulod didto sa yuta nga gihatag or ihatag sa Ginoo sa katawhan sa Israel. No, tungod yun sa katong gisugo sa Ginoo nga sultihi ang bato apan gibunalan ni Moises og kaduha. Kato yun ang pinakarason nga dili sila makasulod, no? Dili sila makasulod didto sa yuta nga ihatag sa Dios sa mga Israelita tungod kay nagmasupilon silang duha. Okay, verse 25. Dad-a si Aaron ug ang iyang anak nga si Eleazar ngadto sa bukid sa Hor. Hukasi si Aaron sa iyang bisti sa pagkapari og isulob kini kang Eleazar nga iyang anak. Didto mamatay si Aaron. Grabe po, no, kay pabalo gyud ba no nga didto si Aaron mamatay. 27. Gibuhat ni Moises ang sugo kaniya sa Ginoo ug mitungas sila sa bukid sa Hor at tubangan sa tanang katawhan ug gihukasan ni Moises si Aaron sa iyang bisti sa pagkapari ug gisulob niya kini kang Eleazar. Ug namatay si Aaron didto sa tumoy sa bukid. Unya nang lugsong si Moises ug si Eleazar. 29. Og sa pagkasayod niini sa katawhan nga patay na si Aaron, ang tibuok banay sa Israel nagbangutan alang kaniya sulod sa 30 ka adlaw. Nagmourn sila, no, sa 30 ka adlaw. Hallelujah. So sa moto ang chapter 20 igsoon sa libro sa Numeros, no?
So atong nahibaluan nga si Aaron namatay dito sa bukid sa Hor, no? Sa tumoy sa Hor. Nya ang iyang pagkapari nabalhin sa iyang anak nga si Eleazar, no? Okay, so mao kadto igsuon ang ato karong na nabasa, no, sa chapter 20 ug ang chapter 19 ug chapter 20. So glory to God, no? So salamat kay igsuon nga hangtod karon naagihapon ka, naminaw ug I pray nga atong hinuklukan ang pulong sa Ginoo, no? I pray nga ang Ginoo mamuhat sa imong kinabuhi uban ang imong tibok panimalay nga malig-on gyud atong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo sa dihang kita padayon nga mag-study, magtuon sa pulong sa Ginoo, padayon nga maminaw kay ingon pa ang pulong sa Ginoo nga ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, no? So the more ta maminaw sa pulong sa Ginoo, the more nga magtubo ang ato ang pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. So igsoon, kita na usab kita sa sunod higayon. Amen? Salamat kaayo igsoon, dalaygon ng Dios. Amen.